Pagbuot mo sa kong Oo. til. Ano di akong til? Wa magigo. Pili diyang til. No. Aman. Oh, Saan yung tail? Wa manggot. Watch me whip. Watch me. Watch me. ay Jude, sa tiki siya na send Jude ang game. Oh, sa tiki, okay na. Okay na, okay. What's up Miel, what's up Bell, what's up Angel. May gabi guys, mag-focus kami sa game guys ha. So enjoy lang mo dira kay dali mi sa oras, wala may oras. Hey! Ay, mapuking ina yan. Let's go! Welcome to another... Hello? Oh. Mars, oh. Wow, puha pa niya dito. Sayang kayo. Ano sa man? Tra. Wala eh. May tagatuning sayon nga kuha na nga structure ba? Sa'yo naman itanan kung naala ko. Di, random mo siya brother. Dagan kay siyang seed brother. Ah, di gyud. Tra. Nasa nang lamok ay. Pwede mo ka na brother. Nasa nang lamok. Naa na po gasugod pa na yung bisyo niya. Sa'yo na niya rin pag saka day. Oh, saka diha. Dala na Trish. Dala na para mag-celebrate ta. Dala na. Okay. John! Watch me whip. What's up na? Flare? Trish, dala to Trish. Para ka-celebrate ta ba? Saan mag-open na bag? Araw. Wait. Lo. Let's go. Masa kay layout ani sa. Tra. Patungkuan, pinakauna. So bali gigo ko tag fog jud dapat mo magsaka. Oy! Oh, Ayaw sig hook king niya. nam niya. Go hook! Unyara nang hook, oy. Mapildi na gyud. Unyara nang hook. Wow, nag-hook ko yung kisa may mag-hook. We shit pa. Unyara Honor of Kings. Salig mo Grandmaster na mo ha. Oh, hello. Grandmaster na ka brother, pila stars nimo? Wala, oy. Ang last kay 36 ko ato last. Di karon sa rank mo ron. One, master trick oy. Bullshit. Dos trick ko. Halo streak, oy. Bullshit. Mars. Jud, hello, kuno ka? Oy, na berries there yo, yellow. Ha? Sige, Ah, start. okay na? Okay na. Yeah. Uy, lubi. Na love bay there yo. Nice. Masama na lubi. Kuhaan ko na lubi, we. Pwede mo Okay. lubi dali. Ano na ito, mangitar tag luggage. Ay. Ara, para na kay food oh. Oh. Kuhaan ko, bay. Awan, bay. Lubi, bay. Yeet. Lulu. Wow. Nice one, tra. Lala. Tra, asa mo to si... Lulu, buyungkot ko to. Oh. Di yan siya lock, Jud. Wait na siya, wait. Wait, man. Dali. Oh. Whoop! Agad, Jud. Whoop! Puking ina. Aw. Okay. Sorry. Hindi, dabahin ko siya. Hello, usa na. Usa na nga luggage boy, gasigla lagi no. Trish. La. Trish! Agay! I got you. Agay! Wait lang, ano gasigla Wala ni? akong kagaingon, Trish. Ay, dahil gasigla ni, normal lang nga luggage or explorer's luggage. Pwede magkaog lubi? Oh, pwede mga glue bay. Kusit, matagak na kusit. Trish. Patay, neko, naitunok. Matagak juga, Trish. La. Bye. I got you. Naitunok ka. Hop. Ano sa agin eh? Kilit? Hop. Dinikilit. Barag sa'yo, Dre. bay. Dire. Ami. Pwede, kano nag-green. Shigana. Oh, Dre, aba! Na, John! Ano mo? Masayon, Dre. Ha? Puiso na. Dito ko sa amin. Hoy! I'm coming. Gago ni. Nakalak ako stamina. Saan ni? Dili ko kadagan. Sino nakalak? Anak. Nasa lock niya, nasa Kuha na, John. Saka bukat na, John. Nang lock ka ng brown.
Ah, okay. Wait na, wait. Wait na, wait. Luggage na to. Sama na nasa babaw. Oh, Trish. Lawa, lagi kita luggage siya ningaran lagi no, gamay lagi. Nay, daghan, uy! Agtay dyan! Ay, nagka na! Oh. Ang laban. Asam ta? Ay, lagi ito, white. Ano, yellow? Asa may ilan nga dito Lisura ni nga kuan eh. Ano ilisod kung naan ako. Pwede ta diri sa left oh. Pero ambot lang ka dira. Aw! Puno na ko, Sen. Be, be, ako ala be. Nay bridge. Ay, digid. Ako na lang muna, di ako yan na di. Ayun Ay, ka sige na na. diri. Oh, nakilala ka, Pod? Ayaw pag pwede mo ka mulakaw na good. Nandito, food. Opo. Sa ubos, nasa food nga icon, di ba? Wait man ang icon ng nakakaroon. Wait, food Puti na ug to heart. na luggage, oh. Oh, food ba ni kaning Food. Uy, dagang kig Heart. luggage. Kanang stomach. Di, yellow ang food. Kanang stomach icon. ah yellow din. Yep. Mars! Ali dire sa bus. Aw! Wa ko'y backpack Wala oy. siya bag. Ako yung naibag. Omi, gana, ah! Dire, please, sunod no. La. Ayaw, patunok. Di mo siguro, wait, ay bangits. Kaya ba natin to dito? Ah, dili ba der? Dito ba der? Likod ba der? Balik lagi. Dire. On G. Bonji nga na. Ha! Dito ba der? Pikas ba der? Asan? Dito, ba? dito. Oh. Ih. Pangit dito, let's. Dito tayo. Pangit Dito dito, tayo. Sa Jollibee. Wala na ko, crisis na. Vida ang saya. Uy, mushroom dire oh. Mushroom. Kato na healthy nga mushroom. Yeah, itong white. Silalan. White mushroom. Ito, white. Cluster. Oh, healthy na. Kanana. Naman na ni hatag ng energy. Energy. Wala. Okay. You need to jump here. You need to jump. Okay. This is how you jump. Kaya? Whoop! Sabay, feed Trisha. Come on, you can do it, boys. Pwede di. Brother! Yes. Saman? Buko na ni mo, John. Hold Q niya. Buko na siya. Ikuha mo. Ay, kabugo. Yo! Ay, Ano? Dire man mo. oh, shit. Hop! Ano, ult you! Imo po di puno ang bar, no? Ne. Ako ba? Ge. Pre. Ay, sudod. Abay. Oy, tanawa ko ah. Taro nga. Ge. Huwap! Hulo ka layo. Kaya mo yan, Jude. Jude, Kabot! Jude. Jude. Jude, brakang poison Okay. ka baki. Okay, the last person in the line. Igitot si. May ba? Nanaway pambuang utro po. Nanaway pa siya, utropod. Okay, very good. Okay, asam ta? Babaw? Okay, go here. Hindi, cut mga... I'm Spider-Man. Natunga lagi itong lubi ba eh. Ako man, Labay man mo, Jude. para- ihapak, mo na bundak. Aw. Mo na siya atubang o kanang kuhan, kanang mga, yeah. Kumatkat kayo, kumatkat. Dali. Sakto na ba smooth atong pagsaka? Oh, Yeah, tunok. smooth criminal. There you go, kickback. Okay. Ha? Pwede na ko i-open yung bag mo. Oh, pwede. Mga ayo ra kag item. Ay, di mo dapat mo shit. Sis, pwede na ka mo dikit sa dito siya. Magpastamina ka, no? Excited! Jud, liko sa right, Jud. Jud! Sige. Jud! Grab my hand! There you go. May shift mo, gugo na. Pwede! Wa ko right click. Oh. Right click ana ba? Right click dahil. Oh. Unji nga na. Kidra, let. Biskasa. Kaya ra mo na kung taas mo tagsamin na. Dali.
Unjigana, Sid. Op, dikit sama diri kay what sa mina? Mudikit sa ta diri. Mudikit sa ta diri. Mudikit sa ta diri. Dikit sa. Dikit. Ada diri. Very good. Yes, salamat. You get the hang of it. Oh my god. This is so easy, guys. Oh, this is a dead Sige na, end. sige. Well. Easy pa man. Oh, we go here. We go here. We go here. Are, pick up. We go here. Okay, we go here. Bu. Kaya ninyo, kaya yung stamina rin. Kaya na stamina. Tanawin yung stamina. Akong food kinita ni kuan. Kaya kuha na ba rin? Kaya kuha na ba rin? Trish. Are. Oh. Magkinuklura, children. Ah, murag liso-liso dyan nga trail na. Bay, maragigoto. Are. Tap. Naman diri. Pwede Yeah. mga iglubi. Si Lubay. Oh. Araw. O, fit ikaw. Oy, nay cherry diri, nay cherry. Red na. Oh, nice red. Kalmahin mo lang. Guys. Guys. Oo. Diri man ata. Diri, makatindog to, Dreo. Diri. Oh, diri. Dito. Maganda dito. Ay, nabi ko ano ubalik ang food sayang. Jod, Dead. I got Ay, you. salamat. Are Mars. Puti na Mars. Oh, nana ko dre. Kwami. Kwami? So, Kwami Mimi. Ah! This one. ay. Mayuwan na to, eh. Oh my god, Unsa expert. na ba jellyfish? Oh. Oh, Pwede ka, Oh, trampolina, malot na trampolina. Trampolin na, Jud. Oh, trampolin. Baka padulong babaw. Try kay Jud. Muli na yabag ko. Are tabay, please save tabay. Uy, may mushroom oh. May mushroom. Ay, injil. Oh, Ano di mo nangagi? hala, kuha ka mushroom. Kalhit. Sige, sunod sa tuniyan. Kuha di siya smash. Diha mo muna ngagi. Diha mo gud mo ngagi. Oh, mushroom. Ini. Oh. Over here. Thank you. Nay damang. Ay, gago, natusok ko sa... Oh, yes. Hala. Uy. Natusok ko sa poison. Tuloy, luggage sila, luggage. Nice one. Kapit ta. We're close to the end. Na ay yellow na to, na food. Napagi luggage diri. Na itong Kana. yellow Luton sa nato. Oh. Tapay cherry dito, unahan. Jod. Sorry, Jod. Jod, ako'y birthday, Jod. Jod. Oh? Oh? Oh, boy. Ay, napay mushroom dito. Napa kay space? Guys, Oy, napay mushroom dia jud. Cut dia jud, nay mushroom dia, duha ka buok. Tres, simong right stress, nay mushroom dia. Cooking ina mo. Oh my god, bye. Dagang kay quadri food. Kuha na tanan. Uy, kani. Guys, si Jud. Jod, iligis. Gani. Uy, ngano gilabay mo to ng cherry? Dagang kay may food ray. Gay, kaya nyo yan. Tara. Gay, kaya nyo yan. Hey, over here. Nara may agyanan dre, brother. Gay. Naraw diri, safe ra ko diri. Babaw na ta. Yes.
Dali, or na to. Oh my god, I saw the smoke. I saw the smoke. Jet, jet. Boy, naghanap ang kuha dito. Napay luggage ito. Oh, okay na na brother. Okay na na brother. Napa may mga luggage gyapon dire sa pan. Okay. Makatambal na. Unji nga na. Unji nga na. Uy, grabe. Yati. Feel kina kong laway. Sorry, bay. Kan na nimo? Ikaw sana. Kana. Kay pang moral na. Jade. Oh, gago taas, uy. Lagi. Brother. Ah, si Jude pala na or Trish siya. Kita Trish. Bag. Uy, kisa galapay ni mushroom malay ka na lagi. Ayaw sa uy, ambi na uy. Ayaw. Sorry. Q. Ay pungog ba siya? Dada Trish, ang bag Trish. Ang baga puso man siya Sa uy. mo to ni siya ngan hilig magay siya magsig luto. Uy, magagluto. Justification. Nala. Hilig magani siya luto eh. Oh, si Grace to? Tres. Hi Grace, thank you. Lindsay ka na, puta mo. Gago. Celebration. Oh, celebration. Bogo pala. Na may badyaw na rin eh. Saag badyaw? Saam na eh. Tara. Hoy, nabuo. May badyaw na saag. Uy, Ay, salamat. tama, Uy, may phone dali. tunog-tunog. Uy, wala, klaro na. Taas. Kaya mo saka ta di abay. Ay, dili, Jude. Manglupad ta din na, Jude. Wala. Jude, padidit na, Jude, Padidit. Hala. Ha. Para dili pa nabi. Hap. Hap. Oh, Kamayuwa na ko eh. Oh, dahil mga cherry diri pa naghan tayo. Sama ni, scorch berry. Scorchberry. Ay, nanyo ka na! Kay, Nasunog ko! malamang. Scorch good. Wait, hiluma. Kita luggage. What's up, Billy? Ayaw dyan, baka poison na dyan. Dapat yellow. Green, green. Dapat yellow or red. Unay luggage, oh. Unay luggage, oh. Ano Jud? Daghang kay luggage sir. Buwang sige kita luggage ako. Kami na pa luggage sir. Butang ina niyo. Ako yung rope. Uy. Trish, ako saging Trish. Trish, ako saging Trish. Ano ako saging. Ay, punita. Oh shit. Bay, pangaon mong mga yellow, bay ha? Nanay saging, bay. Unsa man ni? Yeah. Ha? Makaon eh? Ikaw na ako, Lods. Ah. Gogo. Ni backflip siya. So kung mo nang EQ, ano? Wala ra. Sports Riso, wala na ni? Dala ni, uy! Asa nindo gyan Dre boy. Ha? Ay, kana na! Ayun na, kana! Saan na yellow na? Yellow ba ni?
day mga saging. Oh. Nabdar na. Ito ang saging. Ako po. Mudo nga si energy, brother. Na. Ay, hilaw sa babo. Wala mo eh. Bay, napay bandage rin ba yun? Kuha na nako. Tanabay. Asa ta mga agyan ni bay? Hindi ka madungog ya ha? Dungog ko, hello. Agoy. Omi. Gago ka uwan man day, bullshit. Dangog kay bay, dangog. Re. Okay, baka sakan mo. Manay one. Hindi ako mic. Idris. Ay, sige. Baka ninyo. Pinga. Hello. Oh, yeah. Dinig ka na. Pili tayo dumaan sa vines dito. Meron tayong mapatungan dun. Uy, gago! Wala! Kani po si Tricia no? Makuyawan tanin mo eh. Ilan po si... Maigo kani. Sige, sit. Sit. Allah! Mission Impossible. Cheng. Mission Impossible. Tara, bye na. Natagak ang saging, piskot pa yan eh. Mangaon na, sit. Okay na po yun. Piskot. Okay. Apo isod ko, ane? Ay sa kay gauwan. Oh, wait! Wait! Bay, nanay unggoy ka na rin tayo. Ikaw. Sit! Utaka ko! Steve yay! Oy! Galing beso lagi masih mungkin na buhay na natin skilled. Asa ka? Hay nay Panitsa, ginuyogan sa mga bukog, nagko kayo, unod, bukog. Ani, diri amo kauban na tagak pangalan Tricia, ano natagak siya, kay putot kay siya. Unod, bukog. Nato sa upos, Trish, pwede na makamawagi sa left, Trish. Kung asa ko ning agi. Bro, layo kibag. Layo kibag na siya sa... Trish, Nana si siya kaupos. sa left agi, Trish. Ayaw sa right. Ayaw sa katong gagya ni brother. Asa man ni siya eh? My God, the fog rises. Trish! Asa man ka? Gusto mo siya. Dra sa left ba? Saka na sa buntod. Oh, buntod may tanan, bugo. Jod, Asa man ka? Dito ka makita gamay kay kagot. Ikaw, sakta na. Wala ako yung rope. ayun na nagamit ta. Latch kayo ng group. Dali, direct click ko ha, direct click ko. Di sa kagid. Di panikamot.
Ay, salamat. Are. Sakta tayo diri sa leads. Ha? What you do? Ako ba di ay dili man ako patakam kag pasagad ikaw abri ko saging. May lang unggoy kaysa Yeah! Unsa na? Buto na? Kani? Eh? Oh, buto na. Wah, easy lang gini. Pusunos na, kanang aplan, pusunos na. Yeah. Ulong. Big Asa lagi, ta Jo. sunod? Wait lang. Nay carrots dire, nay carrots dire. May karas rin. Sige, may live niya. Hindi siya. Ano yung kanon ba? Try daw to Alam, sa susunod. sa sports drinks. Ay. Makuhaan ba ka natin siya? Yeah. Taas kay dungag ug man extra stamina Kasi ang sports magagkuha drink sa ba? rope cannon. Rope cannon. Abi daw, Trish, unsa na? Unsingan. Ay, pistin Ito na. lang, mapuison. Sana. Scout EPG. Pili na ko mo, baka revive ni Kuan, Kauban. Pili na ako, maka-revive ni Kauban. Makamatay daw, Trish. Mag-hit sa kuy, gago. Bay tanabay kay ang fog bay nanang fog bay. Bay nanang fog bay kita man na bay oh. Wala kay slot? Kanana. Wala kay slot, Jud. Na. Dalala na. Tata. Wow. Ah mga gibay dire. Lagi bro. Pariya tayo pangutana. Nakoy rope. Nakoy duha ka kuan bay, rope cannon bay. Nakoy na, poison. Sa right side, brother. Diri sa right side, brother. Sige go. Pero may makagutom. Naikuan rin sa ubos sa'yo, medicine na. Poison ko. Mawala ra na jud, mawala ra na poison jud. Sundang unggoy. Ge. Brother. Grabe feel kaniyang vine oh kay pinagawas pag dilaw. Oh, Ge. saka na dire Tama, bre. brother. Ay sa there. Kabot ba ta? Kabot na. Ay usa gawan. Ha! Ayra gawan. Kisa Tara, yung gawan. gutom. Pila yung food? Basig gutom, gamay na po kay kag food bar, food, Dako siya, ma. Gawan. 1/4. Gawan or false na? 1/4. Oh, Go. Kabot Kabot ra. Jump ka. fish. Kwako. Jud. Guba na gid. Watch me Go, win. guys! Nice one. Punta sunod. Hey, Dire? kaya rin ba, brother? Sunod na tadra sa trail oh. Oo. Dre, brother. Nice one. Nad. Unji bana. Ba there? Guys. Kabot ko. Ha! Wa di ay! Joke lang. You are my everything. Ge. Grab. Grab siya. Mawa ka niya. Asa naman mo? Grab. Unsa man? Food panda or grab? Nawala niya sila pa eh. Unsa man eh? Nabalik sa kinaubsan. Na may rope lagi yun. May rope diri. Oh, mag-isa. Si brother kakuha na. Feel mo kayo. Pinagawas-gawas, madila. Yangas ko energy. Mars! Buang rope! Di na makuha, di na makuha. Space. Anda. Ay. Makilan siya, dira. Wala na tayo sunod trail, boss. Nalagi. Tara. Napakoy duha ka kuan, rope cannon. Oh, nice na pero kanon. Nice.
Pwede ha. Wala yung gana niya. Uy, natuan ba? Are pa de, wait lang lang. Ha? Wala. Uy, ang backpack! Hoy! Asa! Nanan, nimo, gisulod na nimo! Haka. Asa ka no, asa. Usay ba kasi oy? Kabruko. Ano ni Kindi? Ano, gitagag yung piton. Gay. Ako yung rope. Asa siya? Oh, na-poison ka, bro. Okay, magtao siya piton. Tao siya piton. Wala. Bara! Gatan ako gasa much better. Diri di ba? Oh, dira. Murup ka no, nalang kita dira. Pero kanon ganita no. Tata. Naayo sa wait lang. Ayaw kilayo og mayo ha. Oo. Asa ka, Trish? Dili na butang sa sipin, kaya mas matao ka. Ihil na lati ka, oy. Gani, kung bitaw ko litsin lang. Bugo, hindi ko. Ta. Ako yung rope. Huh? Gay. Isa tong nag Gidris. Okay. Jod? You can get me, bro. Sheesh. Grabe ni sakit. Kung siya ba, murasig pat yun, bay. The next way na ako yung rope bay. Kuha usa. Okay. The next na ako yung rope. Napakoy rope kanon. Pautan na Kaya ani. pa rin sa babaw. Wait. Diri kaya ba der? Diri ba tungod? Di kaning babaw, pwede man ako ni energy drink niya mo taga ko group ninyo dire. Gidaw. Pero kailangan ko food na may food. Si Trisha na food. Ako kani. Abi. I-feed na ko dali, i-feed na ko. Hawa de Trish. Okay. Okay. Wala na ko yung food. Ambi ang rope be. Mabutan ni mo ang rope sa backpack ni Trisha. Ibutan sa backpack ni Trisha. I-hold i. Matabak mo ni. Dili ay rag Di, lihat Trish. mabutan na, i-drag ra na. Oh. Okay, kita. Nyara ba nagawan brother? Wait. Nyara gawan. Brother? Wait, talaga. Isa ka na siya so. Look, teleport. Gago. You're the Spider-Man. Wala. Dolan pa. Si Papa. Oh, mas Papa dire. Wait lang. Okay na. Kaya, wanna go rin? Okay. Nako, nakita na yung rope ha. Okay, ubos pa. Ubos pa. Sige, pa. Oy, mananay tumoy pa, mananay last pa. Muna na last na. Oh, sige pa, okay na pa. Ala! Usao man naman niya pa. Hindi nyo kaya? Nyara, nako idea pa eh. Nako idea. Wait lang. Nice, Kasim. Oh, get out. Yeah, Tarzan. Oh! I can do it. Hey, let's go! Oh, tama na. Let's go. Are. So ka na open eh. Uy, nabilin din. Be, basig na pagkaon diri bay. Wala na. Hindi, sports drink sa na bay. Hey, orange ito.
Ay, na cherry dire pa eh. Tulong ka buk. Cherry on top. Uy, gutom na ko ba? Uy, na luggage. Nilagits, nice. Ha? Tara. Antidote o first aid kit. Antidote first aid kit. Ako na, phone kiro na save kina. Ako rin labay ni mo Trish. Ay na Trish. Ako rin labay. Pila ko dagan bakit ako malut diri man napakay luggage diri oh. Sid! Jod! Labay na tong usa. Okay, sama na na. Trish! Oh, imuha na. Puk. Nginawa. Uy, Kilby! Nasa Kilby sa stream. Ay, Pina-damage pa jud ko eh. Saka later na lang. Enjoy lang mo guys, kaya karang dili ko wala kong babasa o po. Okay! Wait! Sid! Naman. Sid! Oh, I am dead. asa namang... Ne? Uy, nataga ko pa yawa. Kira ba? Tagak si Jude. Asa ka Jude? Ne? Saka diri oh. Are. Salamat. Ano ko yung life? Puti ba yung medkit? Ambot. Nasa ko. Nakay Trish siya. Tama yung stick, di ba? Nana. I-heal si Jude. Ang bag. Heal me, Siege. Kuhaan na lang sa bag niya Jude. Ay na lang ibutang. Kuhaan lang siyang bag. Kunin mo. Ay lang, healing ko. Wala ko. Wow, nakay po diya. Wala. Ay patung naman eh, papaw. Goods naman eh. Yeah. Ug man. Tara. Padung na nagpapaw ba eh. Coming. Luggage to. Alam na. Trish! I am the vine guy. Guys, come here. Go. So what I done today? Guys. Okay. Diri ta mga agi oh. Wala na ko ikuan. Nice one. We need food. Kasi wala ninyo. See ya. Oh. You are my everything. Ilaro-laro mo lang ang puso ko. Napakoy rope though. So goods ka ni. Yeah, what do? Go fog. No. Kabot ko ni. Hala, bay! Ang fog, bay! Bay, ang fog, bay! Nanaskilid na to! Wala ko. Nasa daan. Nanaskilid na ginato. Tarawa, nanaskilid na to. Kabot. Ara, wait na. Oh my God. Unsa Taka ka mo na. fog? Mamatay ta? Mamatay ta na, ma-freeze ta na. Okay. I think we're dead. Mas pasi. Nay food ra oh. Kaso poisonous man ang Ano buka. bay? We need Dire lang. siren. Kapit na ta. Pita. Na lang. Kapit ang buong. Ang ping Drea, ma-poison mo ah. Agay! Oh! Kabot mo ni. Mag-live louder daw. Mag-live pero ko. Bago, nice. Eh. Brother. Ay, sapit na. Oh my god, easy. Hit na lang talaga. Ay, bullshit. Tigit ba, gamay na lang, mapit na ko.
Space. Sige Mars, buksa yun. Sige. Gitrish. Gi ka na. Kana, Gitrish, ipilit na ka. Oh. Ge. Sobraan. Timers. Ge. Ala, wala na ko yung stock. Gitrish. Wala ko Ano sa babo na ko, Trish? Idri. Ay, pagkaon, Cherry. Ta. Kana. Ulay cherry. Gi. Dulag kita. Nanata. Go. Dali, kuhaan to. Panguputot. Okay, tara. Sumamba ko balik. We are back. Ay, salamat. Si Kilby na. Hey, Kel. Salamat, Kels. Ay, tulo rabian ni kakuan. Ay, upat. Gago. Tulo lagi itong lasa to, ano? Makakauna mo ba? Ang buta to, brother. Makakauna mo dire. Mars! No. Doon Well, na, Mars. kasi revive ni mo eh. Can't let Ako na, kato ng kuan, sige. reverse hook. Ang Reverse hook. anti-rope. Anti-rope day. Can't light the campfire with friends missing. Napay backpack na ba rin? Nanago ba rin? Kasi wala'y backpack. Brother? Wala, boy. Nakatadili, boy. Ala, awa ba rin? Mga spike, no? Oh my god. Spike! Hala, unsa man ba rin? Muna man i-prosintron. Gani. Gago. Nari ang direct. Nailagay sa kilid. Piyansa mo sa kuan na, Blizzard ha? Piyansa mo sa Blizzard. Gago. Nanadasali, let go. May ragi gadawa na ka. Huwag ka nagsingir. Mata sa Blizzard ha? Bay, naikuan bay. Nailagay sa kilid bay. Left, may luggage. May pagmulitit go yun. Isa. Laom kayo. Ari ba laom kayo. I can do it. Ga Blizzard! Ga Blizzard! Kupot mo! Hulog niya kupot! Dali! Kupot! Tata! Dapat manapon na. Guys. Okay na. Dito mamatayan na. Guys, importante lang nga bakuan. Kupot! Na-damage ka? Sige, ayun. Hoy, may luggage. Kailangan ako bandage. Lumayan ang flip, bay. Saka na kung nai Bye, dali sa kuha bay. Daghang kay luggage sa kuha bay. Oh me. Knife food rin, knife food. On me, knife food. Quatrish. The blizzard. Oy, dali sa kuha bay. Daghang kay luggage bay. Oy!
uy. Hoy, asan mo? Asan mo? Hoy, asan mo, oy? Coming naku, coming naku. Uy, Trish, ari Trish, ari Trish. Ha? Mas iko, oy. Nakay bandage. Ano naman, kuhan ka, Remy? Ayaw, ayaw ng medkit. Ayaw na. Wala kay bandage. Gamay ra, buwan man. Wala, oy. Abang ina na. Blizzard 3, Blizzard. Gusto ko sa kuno eh, sa sana SFX. Oh, what the? Oy! Gibuigi pang pila. Nay Apollo. Napay luggage dire sa right side. Paul na to, Okay, layo mo. siya. Ay na ba eh? Kuha ninyo? Ako na sa Trish me. Bye. Big luggage mo. Oo, amoy yung katkaton ko siya. Snowstorm. Tago, tago! Ho! Ho! Yun ang kinap na nag-isa, oh. Yung boy na Sana to, ay wala. giuna gini yung luggage, bay. Ay kabogo. Ha? Ah! Asan mo? Kapok. Ay, hello. Asa si Kwan, brother? Try. Pero diri ta mga agi, di ba na diri mga agi? Oh, ano naman dito mo diha? Gani, Los Mars ay. Tama dai. tunay. Eh, umi. Wait, napay slot imong backpack di Trish. Nasa, utang. Uy, grabe sad. Uy, mura mo siya game. Una pa dito pagkaon, no? Guys, kami na storm, guys. Eh? Wala rin. Tago dito, dito na ta.
The fog rises. Wala, here we go. Dira na ba ito? Tunga rata brother. Basig natin cave dire. Para tulas ba? Brother, magalas Jace na ba eh? Okay ra na. Isig kontra. Oh, sige. Oh my god. Blizzard. Blizzard. Guys. Ah, wala na. Natasun sa cave ata. Hindi na nakakuan. Sa Na, lang, sa north. natasun na sa cave. Pa-north lang. Panert. May snowstorm na. Oh. As Mars. Mars. Oh shit, hi! Brother. Amping anang kuha na ka ng blue nga ano. Yeah. Nice one. Bay, as much as possible day, bay, dili ta mo gamit sa kuan energy na to. Hindi na to gamito ng ganang mga lagyo na dito yung sa ano. Ay, samaw! Ares ba ba? Oh, saka mo? Oh. Hindi siguro. Diya bro, nya straight dia sa mong gitubangan bro. Magamit yun siya bay. Hindi siya malikayan magamit. Malika siya magamit din. Ya, diretso lang diyan, diretso. Los. Are. No, dia last lang diyan. Dito ba? Ah, dito tayo, dito tayo. Gano'n makahangad? Basta ko nindula. Ay! Madalar. Huli mo ha! Ano itong kubuang? Ah, na-cave na yun. Na-cave na yun. Hindi, sud, dre. Anong cave ha? Ano po tayo ng cave ha? Hindi, need mo dyan tamo sudog cave, bay. Need mo tamo sudog cave. Mangita tagil sa Jud. Ito no? Okay. Saan ni? Apo na story na. Dito ka kipiton dirisin. Ah, feel ako nindot ni dre bay. Gamitan ko ng kuan ba? Canon rope ba? Saan ni? Insan ni. Sama na. Insan ni. Katuho ng ice nga karong kuan good. Bato. Ah, pare baka blind lang siya. May rope. Boy, ako'y makita. Bay, ate. Ah, nabuthan ka. Nabuthan ni ka de. Hey. Please, ano ka ambak? Gano'n ka ni ambak? Ay, nabuang. Hindi ako naka-face. No, oh. Inay, ayaga eh. Ah, na yung mga kuan diri yun, mga rope diri yun. Makakapyot na rope ba na or kuan? Rope or piton? Piton. Ah? Di na ipoy rope Ang sa last babaw. time kay piton. Napoy rope Tama? diri yun. Ah, oo. Ay, makagahi na ba ni Boy? Ano mo magahoy mo ni guys? Okay na na. Magahin Dito sura mo, dito sura mo, dito sura mo. Rahos Gaya sura mo mo. itlog. Rahos sura mo. Rahos sura mo. Eh, left Romy. yun, left yun. Oh, Slide nay na, mubuto slide diri, na. nay mubuto diri ha. Wah, nulugpot. Nulugpot. Mars! Patayan ako. Na! Nabuthan ba dyan ko? Mars! Oh! May ubuto na yan! Tara! Dara na siya, Lods! Hala! Uy, namatay! Nahimong si Uy, naigo. Bay, wako'y makita, bay. Napareya kita ba doon? Mawala, dugay pa kayo siya mawala, bay. Dugay pa kayo siya mawala. Hindi pa kaya ba doon? Ma-delay kita. Ah, nawala na ko ah. Bro, hayaga ni mo, uy. Nawala na ko ah. Dali Please. aron. Uy, wala pa nawala yung muha di eh. Naaraman niya ako, Pirmi. Ah, narin mo di eh. Jud! Wait, Jud! saan ka dali? Jud! Jud ko ako Jud! Jud! Anong load Jud? May importante ko kasalot! Wala. Load sa mo!
Tanawad ako niya, right click. May wala tayong lampay. Wala tayong suga, wala tayong suga. Ha? Wala tayong suga. Gamit ba eh. Lampa, lamp. Dara. Gago ka sugay, Bilit. Gago, gago. Gago, oras dyan dun. Uy! Nabi ko ano, Yukay? Boy, wala may gawsanan na, Andre Bay, oy. Hindi na nabog na ang Trisha. Boy, wala exit, Andre Bay. Abort, Asa abort. ba, eh? Abort mission, abort mission. Ha? Wait, Boy. hindi mata magka... Dali, sa patayon. Patayan ako. Okay. I'm good. Asa man na sila? Pwede magudali, Asa? Kunisunod ko ni Siday. Nay, gawsanan na, Andre Boss? Ay! Wait lang. Ijud kayo, Baka ko ijud. nila Nasa kanan na, Jud. Nana. Okay. Check na ko, Drevi. Alin mo, Dre! Tala! Okay. Okay, unya. Ano ba, Dre? Kapyot sa piton, Jud. Kapyot sa piton. Pas namin na. Wait, go sa Dre! Go sa tabi! Na damage. Bay, nay ko sa lanon, Andre Bay. Hindi ko sure. Are, Ay! Woo! Unya, ngano dito man kabuta bakalayat ka dira? Gilaw. Gali, layo dito. Napag ko. Takara! Napag ko. Ayaw na nagamita, Jud! Makalayat din. Okay, layat. Makalayat ko, hugod! Ikaw na, ikaw na. Hop! Ha! Di ko kalayat. Bade! Pisti ka, may pa nag-group na lang ko. Wa, si kay ayo mga kauban. Imo kong gipahama. Pakyo lagi. Jud, nama ka itong ba, Jud? Nama ka Jud! itong statwa, itong statwa Jud! ba? Tuod ako, Jud! Ayaw layat! Ibutang na si mo tubangan, mas dool ni mo! Jud, nama itong statwa, itong Ay, tuod na! Kini. O, kana, gigi. Sauni. Ibutang na, tala. Red man, red. Ha? Di dapat na mo mabutang. Uy! Na! Siya may Ay, nalagay. Asya! Sagyo din mo! Pakyo lagi! Gite, ambag Bay, na, ambag. kaya pa ko na bakun, bay! Boss! Awa, ano ba? Kung nakaya to, boss! Di ito ko si Kaspiron! Di ito ko Yukay! Di ko ate ka, Jud! Salamat. Okay, ikaw, Trish! Ano yung trash? Ay, Trish! Para duha na tabalik! Bye-bye! Dre! Okay! Di ba? Kaya na mo! Sabi ni Usay, si Yaw-Yaw! Pakyo lagi! Diyos, gano ako pa rin nabibuhin yun? Nadre, wait lang. One. Ang una na mamatay, May piton Trish. na. Oh! Grab mo sa piton. Uy, maguba pa na pito na. Maguba pa na si Gius. Bye-bye. Bye-bye. Bawa na kami! Ako ang imong konsensya, Lods. Ako ang imong konsensya. Ha? Akala mo yun, ha? Hindi kita lulubayan. Ako ay yung guardian angel. Ako lang yun.
Maguba na siya, bay. Maguba lagi na pito lagi si gamit. I'm gonna die. Jod, Hala. Jod. Bay. You are my everything. Nilaro-laro mo ang damdamin ko. Kaloy. Jed! Oy. John! Sabot. Ano yung idea mo ang itong game, God? Hello, madugan ko. Hello. Nunggan ka. Wala, asa akong ghost. Wala lagi. Ikaw, tara, gala mo. Ikaw, kanang kung unsa ka karon. Apik ko. Di ka kita, Jod. Siya as ghost. Dali. Yan sa may idea na tawa ni Trish. Na mo kita dali Trish. Kita na siya. Adto kung mahulog di ko. Natagang pag siya. Son? Tara? Oh. So bulls. Ha! Ano mo wala ko sa duway? Oy, na may mga loot dira, na may mga loot, na may pagkaon, na rope. Na medkit dira, na medkit. Salamat. Salamat ha, salamat good. Alam! Oh, buhay pa. Uy, naman ka! Gabi ang buhay, mamay. Gabi. Na medkit ya Trish. Ni pagkaon. Ha? Kanana ni hinaot nga matukan mo na. Ha? Pisti, Kan- ana- Ganda kay siya ay... Kanana ninyo. Tagkan kita ka ito. Dugang kay siya item! Gay na dito ka mag-group tayo ka ayan na din ako ano yung mushroom. Tara. Uy, patay naman ka! Oh! O matatatay choice dira, Trish. May pagkaon din eh. Uy, kaya pa ninyo, okay? Lods, I am your guardian angel. Kaya mo yan, Lods. Ang dapat mong Stay man gawin, eh. kumuha ka dyan. Lumayan ka dyan. Doy! Na-damage na po. Trish! Ako talang, B! Yan na lang din ako. Yan. Pilar, may pagkat-kat dali. Ramay na. Di pa rin utak kong kamot. So, muking usay, naka-green. Bang! Di ba? Ha? Bahala, biyaan te kayo, kapoy ni mo eh. Kibya. Kaya mo yan. I am your guardian angel. Tabagin ko, hoy! Hoy, tabagin ko. Luoy, pagkalang ko. Are tay, kapoy si paminaw ng duha ka ghost. We are your guardian angel. We will help you. Yeah, tama yung ginagawa mo. Layat ka dyan. Sa focus. Mabak na niya, oh. Lalayat na dyan. Ay, kaya yan. Lunch. Abot. Wow, very good. Gi. Oh, gabi na dito. Very good. Wala Blizzard. lang kafukuan pa. Sabahan ni mo eh! Ooh. Asa mo ka, Trish? Dire, dito, ikaw na to, layan. Ha? Wala, oy. Trish, gatanaw ko sa purma sa kon, Trish. Tama yan.
Isura na isa ko. Baby. Trish. Diata. Yan, tama yan. Lalayat na yan. Sabog ka sa doon. Alam mo, dapat mong gawin. Umakyat ka dyan. Isog kayo sa kiboy, ngit-ngit ka ayaw good. Ano yan? Oh! Lalo ng fog Ah, boy, baka sa tara. kanan Violet natin. ba yun? Lods! La, doon lang kayo mo sa fog boy there. Tak, Lods! liyo. Uy, tabangis ako! Uy! Dre, talan! Oras kilid, di mo? Kunin siya bog mo. Kuhan po ni siya. Mo siya, mura na ka ng bata ba? Kalumos, lumabaw pa na kayo. Oh shit, ay. Uy, feel ako hapit na ta. Hapit na siyang matay. O, di ba, Dire? Ang dapat makalabang ta diya sa pikas oh. Cut-cut na diri sa kwan. Oo, dapat talaga. So Uy, naman yan. Fox, Dire, boy. Asa mo ka? Uy, sure ka rin mo desisyon? Didi are ton Trish. Bulabay ko group niya. Ambak ka isa rope ha. Okay. Wala tagos sa diri. Hala, ang rope. Lo, yung rope hindi natagak. Ay, ano yun pala, natagak na unti-unti. Ang galing. Ay, sunod. Oh, ayun, Ta- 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 nahulog na po siya, Lods. Dapat kang mag-pray. Go! Go! Okay! You're a great singer! Hala! Kaya ala. Okay. Trish, kaya mo yan. Tagos sa. We should to get this up. Okay na. Igulay ko diri. Tara Trish. Uy, ha? Ki, kaya mo yan. I lang yun, I. Hulop! This one. Kuya, Okay, saka Dre. Saka. Di saka. Tala. Nanang fag Trish. Dali. Ay! Wala naman ako sabi! Ala! Ha? Okay. Problema ni asa to mo agi from here Trish. Uy, malapit na kayo. Ay, may blizzard. Tago ka. Tago. Samogan! Aray, o tayo choice Trish. Try na to diri sa sud kung na ba diri ma-explore sa sud. Ayo. Kaya mo yan. Tumalon ka na. Tatalon na yan. Patanawad ako sa backpack be. Scout cookies. Wow, unang pagkaon eh. Baka paano kung matagal Ha? ang bag? I-50 ka? Oh. May mga sobrang... Mana? Di, manako. Talikod, dali, talikod. Okay, ambak dali. Nice. Brag na sigod fighter din. Hindi, ang dami mong natulong dyan ah. Oo. Magaling ako mag-share. Go, Jason. Go, Jason Gaming. Go, Jason Gaming. Jason Gaming, go. I love you. Oh, yeah. Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo, Lods? Ambak dali sa kwan. Sige, karatol ako! Alin dali. Nice. Ano naman ang matulungan ni Lods? Butog asa tapadong ako kabaw, diri na lang. Kaya mo yan dyan sa itaas. Yan. Sige. Matagay something diri uy. Sige. Yan, maubos ang stamina mo. Sige, kaya mo yan. Sige. Lods! Tumalon ka, Lods! Lods!
Yawak. Lo, yan Trish! Kaya mo yan Trish! Sige, umakyat ka dyan! Dahil wala kang papatungan dyan! Hala, sige, kaya mo yan! Sige! Sige! Ayan, talon! Talon! Bye-bye! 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 Tira, ay! Nagabi na 924 mo ko. Breaking news. Dapat na magkaibigan, bumalik sa airport. Uy, welcome. Ay, kabushit. Panayaw Sa bugu, gano'n. Ngita na lang kung damang dire. Guys, sa tag-ads, diba? Ads. Darling, hold my hand. Nothing beats a jet to holiday. And right now, you can save 50 pounds per person. That's 200 pounds. Oh, we got millions of free vacation available with package included. Shop now. Jet to holiday. Package holiday. You can trust. Mapalit sa mga butika. Sakit sa kong tiyan eh. Set ay gito. Oji kog na something dito sa babaw ba eh. Lagi? Murag-mura ni nga game, mga satisfying ka paminaw ng sagit, no? Bantay mo. Tungod sa echo. Di jud ka na matagak imong kauban ba nga taas kay ba niya mo sagit. Puking lagi. Wapod may pulos duha eh. Bullshit. Oy, we tried our best, di ba jud? Ay. Tried our best. Dapat mukat-kat, may nani mo dapat mukat-kat to. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, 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 right, left, left, right, left. Mountain climb bang. Diba? Abi bay. Abot tayo diri ba eh. Wash me whip. Tabangi daw ko ninyo. Wash me nay. Wash me Okay. whip. Whip. Wash me nay. Watch me nay. Hey. Wash me whip. Wash me nay. Stop! Stop! Naruto! Bayon Naruto! Puso ko! Stop! Stop! Oh, yawag. Yun yung puso ko nito! Ha? Stop! Tangina ma. Sige na, pag-work na mo eh mo. Work, di ka mo, kag-work ba there? Nag-work. Katuwa na ka. Oh, Yes, sir! ikaw, Yes, Trish. sir! pasab ko. Pag alas 11, Trish, dili nakaka-work, Trish. Oh, di nakaka-work. Bali Diba? na noon. Inaw ka duwa. Tara na, mahuway na ta. Pagi. Sir! Yes, sir! Unsa pag-emote? Ay. Tulog sa ko, Jod. Ay, Kuhan dyan, dapat kumimot ka dyan. Nahulog. Kung maimot ka dyan, dapat mga ka dyan. Jod. R. Awa, kita naman na kuhan ka, gilabay nga basurahan ba? Kanang way umoy. Try. Aray. Kako. Uy. No. Bye guys. Night, guys. Good nighters. GG's guys.
Okay na to eh, kapuya. Kapuya to eh, grabe. Wet! GG's. Wash me, nene! Wash me wet! Wet! Wash me, nene! Wash me wet! Dito na sa amin, no? Dito sa amin. Blur mo ganun Zumba, dito. mali, zumba, zumba. Ano rin? Na. Pirata ko ba hindi mo ganahan sa Bulingon mo kanina yung mga sanina sa may amo puti kay ko sanina oh. Wala mo nakatide no. Hindi ka na damage. Oh, wait. Wait. Ano ba yung ikaw rin puti, ha? Guard mo ko. Ito gigamit ako nga ba last akan niya. Ay, wait. Yes. Yes sir. Ah, walang ko inono, boy. Reporting for duty sir. Yes, sir. Tarang daw no kapoy na kay pre. Stress na kayo. Stress na kayo. Haggard na kayo, haggard. Haggard na kayo noon. Haggard na kayo daw. Luyo. Uyoy. Kapuya na eh. Wash me Haggard na wet! kayo tukol. Tukol na luyo. Okay, 1, 2, 3. Si Sid, ihap agad piste, oy. Wait. Ano, wash me nip or wait? Say wash me nip. Mas pinip. Wash me. So what's your nip? Wash me Watch ba? me, Wash me. babe. Watch me, ne. Yeah. Yes, Sid. Okay, ikaw 1, ihap, 2, Sid. 3. Ay, sa, forward! Ano, nye. Yeah. Ikaw ihap, Sid. Yeah. Gay. Ge. Gay. Yeah. Ge. Gag. Gay. Yeah. Watch me. Let's Ge, see, ge. eh. Gay. Yeah, Gay. 1, 2, 3, go. Watch me, babe. Watch me, ne. Watch me, babe. Watch me, ne. Ay. Watch me, ne. Holy cow. Watch me nip. Wop. Yan na, sinigda na yun, Sid. Sinigda na. Wash me wet. Wash me nene. Ah. GG's. GG's na to eh, okay na to eh. GG's, guys. Peace out. Okay na to. Bye. Bye, guys. Bye, guys. Okay na to, Kwan. Kanang individual grading man to. So, Sid, ang bakit na ka, Sid? GG's, guys. GG's. Sid, luksong baka, Sid. Buhok bisong ni mo eh. Ay! Oh, luksong baka, Sid. nagsumbaka ko no. Gago. Kuha man detres ka to man ang kuhan katong mo matumbak sa gitar ba niya mo tingog mo kuhan mo plucking mo kuhan bisong ting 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 Nasi kuhan karon, nasi rehead karon. Klase na may siri. Only need that lights when it's burning Pero, low. Sid, bro, kung madapa, Sid. Only needs a light when it stops too slow. Only know you love it when you let it go. Uy, laina yung tanong na. Parang kang nagunit sa iyong kwan. Sid, laina ka tao. Gago. Jun, yung kamot, Jun. Tanawa, Jun. Kayo na to, Jun. Muyate isa na oy. Uy. Unsa may plano ninyo? Mga trabaho naman mo. Mag-work. Guys, wala naman mo. Transa mo! Hindi na ta makaranaan eh. Trisha kay magtrabaho naman nag-11. 30 Oo, minutes mga trabaho. Di pa mga trabaho na yun. Uy, tawa na to, uy. Yawa good. Na si Joshua po. Ha? Joshua. Ay na, ay okay na to. Ha? Di ganahan ko mag-record og gira-gira man good. Ah, gira-gira. Ako mag-record og gira-gira. Oo, para na ko ma-upload sa kung isa ka YouTube. Gira-gira di ay. Parlet. Light 84. Dugay man na ta ang queue sa